May gabi sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang pangutana ni Jesus may tungod sa iyang kaugalingon. Kung naminaw ta pag-ayo sa unang bahin, ningon siya, kinsa man ang ilang giingon mahitungod sa anak sa tawo. Unya sa ikaduhang bahin ang sunod pangutana karon, kinsa man ako para ninyo. Kung tan-awo nato na ay shift, na ay pagbago. Gikan sa usa ka murag ila-ila lang anang acquaintance lang ba kita ra ko nimo anak sa tawo kanang anak sa tawo magud sa ilang kultura usa ka titulo man na siya title for the Son of God, for the Messiah rather. That's ascribed to the Messiah. Pero karon gikan sa anak sa tawo ang focus kinsa ako. It is more personal, more intimate. Dili lang to murag transactional lang ba? Murag nyado ka sa tindahan, tindira ka, ako imong customer. Pero dili. Ang pangutana karon na ilabag yun ko nimo. Do you really know me? That is the question of Jesus to His disciples. Nga naman, sa kadugay nilang panag-uban, daghan na ang mga nahisulti mahitungod kang Jesus. Siya maayo na uban, dautan ning tawhanan ni unsa man iyang gitudlo. Supak manis among nahibaw-an. So daghan ang mga pagbahin-bahin. Wala na kayo sila kaila. Galibog na sila. Ang iyang mga suod, iyang ipangutana, kinsa man ko para ninyo? How well do you really know me? Knowing in the biblical sense is intimacy with the person you are getting to know. Dili lang nang kaila ko ngalan, kaila ko sagapuyon sa iyang gibuhat. Dili na. Knowing is more than just the surface level. It is deeper. When you know someone, you have to know what he likes, what he does not like. Iyang gusto, iyang dili gusto. Munang katong mga nisimba ganihang buntag, ningon tong ebanghelyo no, the Annunciation of Mary, ningon si Maria, wala ko kaila og tawo. Wala ko'y bana pa, wala pa mi nakigsuot kaayo, wala pa kay ko'y physical, mental, spiritual knowing of this person. That really means intimacy. I have not been intimate with someone that much. Karon, giawag ta ni Jesus, can you be intimate with me? Will you dare to know me deeper? Daghan ka nato karon nakabalo ni Jesus, kabalo sa iyang gusto, kabalo sa pulo ka sugo sa Ginoo, kabalo sa mga pagtulunan sa simbahan, pero ang pangutana, nakita ba kini sa atong kinabuhi? Kay ang tinuod nga sukdanan sa atong pag-ila sa Ginoo dili lang sa atong paglitog sa pulong, kundili makita sa atong kinabuhi. Kung moingon tang nakailata sa Ginoo, dapat mapakita nato nga kay balutas iyang gusto. Kabalutang mo sabot, kabalutang mo pasaylo, kabalutang mangitag paagi nga makalinabon, kay balutang mo pasensya. Nya rev, isot man tayo sakto tong akong silingan nga hilabtanon. Ang akong asawa nga witwitan, ang akong bana nga bagutbutan, ang akong anak nga gahing ulo, di man ko kapasensya. Samot na tong akong boss, na di masabtan ng iyang gusto. Dili man ni siya lalim. Mao nang sa ikaduhang pagbasa, gisaysay dito nga ang kinaagman sa Dios dapat atong pangayoon sa atong kinabuhi. The wisdom of God should be in us.
We need to ask for that grace. Kaya kung sa atong kaugalingon lamang, wala yun. Maglisod yun ta. Di na lang nato tagdon, di na lang tamaningkamot, mura sa magyapon, pasaylo, mura sa gyapon sa laang, gibalik-balik. Sabot-sabot, kunya human, looy-looy, pagkahuman, balik, ragyapon. Diba? Maunang sa Ebanghelyo karon, gidapit kita ni Kristo. If you really know me, can you dare to be intimate with me? Not only in words, but more so in deeds. Because the true measure of loving and knowing the Lord is shown in the way we live. Huwag rin ang sa ibang, kung atong padayon ng pagbasa ng Ebanghelyo, ipotol naman yun, mag-iingnan nga ayaw isugilon sa uban. The next part of this will be Peter's is Jesus' revelation nga siya mamatay. May siya nga, ang anak sa tao, ako, lansangon. Mas Pedro, ayaw untan na, di ta na may tabog nimo. Di na niya madawat ang plano sa Ginoo. Mas gusto ra siya nga, ako ra ni Ginoo. Di ra ka mawala diri namo. Wala niya mapuyi pa niyang dapita ang iyang pag-ila ni Kristo. Kaysa kadugay nila, gipasagot naman ni Kristo nga mugoy niya akong dangatan tungod og alang sa pagigugma. Mao sa atong kinabuhi. The Lord invites us this Sunday to have an intimate and more personal relationship with Him. To know Him not only by reading, but hopefully what we read, what we understand through our catechism, through the teachings of the church, through the gospel, may be seen in the way we live. Makita sa atong kinabuhi na kita nakailagayod sa kiato ang Ginoo. Sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, atong inipangayoon nga grasya. Ang grasya sa mas lalong, mas personal na pag-ila sa Dios. Ang grasya nga mapakita nato kini sa atong kinabuhi. Muhilom kita sa makadiyot, atong pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo, ngayon sa iyahang grasya.